Gikalipay sa mga estudyante sa MSU Gensan nga mibalik na ang in-person nga theater shows sa tulunghaan nga naundang tungod sa pandemya. Kinidihan nga ginasaulog sab ang National Arts Month karong bulana. Atong tan-awon ang kahanas sa mga estudyante sa pag-arte, pinaagi sa report ni Abby Caballero. May mga bagay talaga tayo nakakalimutan at minsan ay dapat nang kalimutan. Duman sa kasaulugan sa National Arts Month, may balik na sab ang theater show sa Mindanao State University sa General Santos City. Natutuwa kami kasi bumalik na finally sa hindi lang sa MSU Gensan kundi sa buong region ang napakalaking celebration natin ng theater. Duna sila ipalabas kalabot sa tradisyon ug kultura sa mga Moro, Tibuli ug Kristiyano. Gipamala sa mga senior high school students ang ilang kahana sa pag-arte. Pagsayaw, pagkanta, ug pagtugtog gamit ang managlahing instrumento. Tungod sa kanindot sa ilang performance, makita gayod ang kalipay sa mga nananaw. Important siya, especially that 21st century learner kami. Theater po kasi is, for me, is a highest form of art. In theater, you can dance, you can sing, you can act, you can paint. Pinaghalo po siyang different skills in one event. Gani sumala pa sa creative director, gipangandaman gayod sa mga estudyante ang maong palabas. But this time, we tried to add up contemporary influences. Like in the show, we will be having new songs originally composed by our students and at the same time, contemporary dances as well. So mahinong danon matud pa ang samang aktibidad aron ma-promote ang sining ug kultura sa mga Pilipino. Kasabay ng Presidential Proclamation 683, nandun yung pagsusulong natin ng arts and culture for the benefit of our well-being as a Filipino and creating our national identity. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One, Mindanao.